Sa mga nagplano ng daan nga og kasuruyan na must try gyud kining usa ka hardin nga nimutang sa bukid ng pahin dito sa Dakbayan, Cebu. Kinituod kay gawas sa mga tanom, may mga payag-payag usab gini nga pinalahi og porma. Busa mga kapuso ato kining adtuon pinagi ni ining report. Siguradong ma-relax gayud ka ni ining usa ka hardin nga makita sa barangay Adlaon, bukirang bahin sa syudad sa Cebu. Sa entrance fee nga 50 pesos, pwede ka nang magsuroy-suroy sa tunga ka ektaryang luna nga napuno sa kapin sa usa ka gatus ka klase sa mga tanom. Ang uban mag-picture-picture samtang gasuroy-suroy. Adunay Hobbit House nga kapahuwayan nga linahi og disenyo ug may gitawag usab nga Bridge of Love. Adunay roof deck diin makita nimo ang tibuok nga garden. Dako then effort kayo ilang mga stairs kay with jud sa mga buwak bitaw. Then kasi classic kayo mga tanom din. Nindot sa mata. Ang maong garden naugmad sa tag-iya tungod siyang kamahiligon sa mga tanom. Apan gawas sa mga tanom, may recycle usab siya og mga butang nga iyang gidayan-dayan sa iyang garden. Gawas lang sa iyang rest house. Ug kung gigutom na ka sa pagsuroy, adunay gamay kantin nga pwedeng kapalitan og makaon. Nalab na gyud ako ang mga tanom. Actually taga-dagat man jud ko, taga Mindanao ko. So pag kuan gyud ako ani mga flowers na mayon ko ba na naarasag sila mga kinabuhi ba ang mga flowers. Uban ni Lian Sinkulan ug Godfrey Relien sa Quibod-Castro, Balitang Bisdak.